faithful love of the Lord. Mag-aawas ang tumang kalipay tungod sa grabe kamatinud-anon nga gugma sa Ginoo. Faithful ba ang Ginoo diha sa imo ha? Faithful oy. Kinsa ba diri ang nga makaingon nga angayan higugmaon? Are you worthy nga higugmaon gid sa Ginoo because you are good? You are kanang wala kay sala. You are sinless. Wala kay nahimo nga sayo. That's why makaingon ka nga takos na gid kong higugmaon. Walay bisan usa kanato. Nga kun ang basihan kay nga to ang pagkamatarong takos higugmaon. Tungod kay walay bisan usa kanato nga makaingon nga matarong gyud. Kay kung matarong ka igsuon mahimong kawang ang pagpakamatay o ang kamatayon ni Jesucristo diha sa cross 2,000 ka tuig kapin na ang milabay. Nahimo katingaling matarong karon. It is because kay gimatarong ka sa Ginoo. Gipakamatarong ka sa Ginoo, mao nang nahimo kang matarong. Hinumdumi ang Romans 3:23. Ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Kung moingon tag ang tanan nakasala, apil ka igsoon. Apil ko igsoon. Kita ang tanan. So kung ang basihan kaya nga to ang katarong aron ta higugmaon sa Ginoo, walay angayan kanato nga higugmaon. Pero gihigugma ta sa Ginoo, og dili lang kay nahigugma siya nga basta-basta, kundi He is faithfully loves us. Gihigugma kita sa Ginoo. Grabe ka matinud-anon ang gugma sa Ginoo sa tuwa. Lamentation. Pagbangutan sa Bisaya, Lamentation chapter 3 verse 22 to 23. Because of the Lord's great love, we are not consumed. Saan daw nato sa Bisaya? Mas lami, mag-ito Bisayaon. Masabtan yung tarong. Lamentation. Pagbangutan, Kapitulo 3, versikulo 22, ngato na sa 23, ang pulong sa Ginoo, nagingon, ang gugmang walay paglubad sa Ginoo. Dili gayud mo hunong ang iyang kaluoy, dili gayud matapos bag-o kini matag buntag dako ang imong pagkamatinumanon. Kinsa may nagsulti ani? Si propeta Jeremiah. Kailan mong propeta Jeremiah? Si prophet Jeremiah gitawag kini og the weeping prophet. Why? Ano gitawag sa the weeping prophet? Because grabe ang persecution sa panahon sa iyang pagpropesiya. Grabe ang kasakit na iyang nasinati o ganay mingon siya wala na gani sa masayod unsang kalipay. Wala na niya masinati kung unsang kalipay. Wala na niya mapil kung unsang kalipay. Pero miingon siya ang gugmang walay paglubad sa Ginoo dili gayud mamuhuno. Can you imagine? Ang usa ka propeta nga niingon nga wala na siya makasinati kung unsang kalipay. Can you imagine nga ang usa ka gitawag the weeping prophet na wa gayon makasinati kung unsa ang kalipay. Mingon siya nga ang gugma sa Ginoo walay hunong, walay paglubad. Daon sa man imong pag-explain ana. Naggrabe ang kasakit nimong nasinati pero niingon ka ang gugma sa Ginoo walay hunong ug walay paglubad. Unsa man nimong pag-reconcile ana karon? Nga kung sa tawhanon nato nga panabot makaingon man ta nga ang gugma sa Ginoo ang iyang kaluoy o ang iyang gugma dili mo hunong dili mo lubad kay lagi nakasinati tawag mga panalangin maayo taglawas walay sakit atong mga anak wala tay sakit mismo dagag sulod atong ref dagag sulod atong kaban sa bugas dagag kwarta siguro sa bangko o sa kaban o asa ba nimong gibutangan nimong parta nimo nakaingon ta na grabe ang gugma sa Ginoo dili gid mo hunong og dili mo lubad. Understandable kayo kay lami man pud mong life pero si Jeremiah, anong mingon man siya na? He is the weeping prophet. Gahilak nga propeta, gasubo nga propeta. Tungod sa mga kasakit ngayon sa natin, mingon siya, wala na akong masayod kung unsang kalipay. But, niingon siya, ang gugma sa Ginoo, walay hunong, dili mulubad. Makaingon ba ka ang gihigugma ka sa Ginoo kung daghan kag mga pagsulay? Usually, dili yun. 100% dili jud ka makaingon na God is good. Kay gisulay ko. Maingon ka na. Maayo gid ang Ginoo kay wala ko'y kwarta. Kisa may nakasulti na.
Yung ka nga, na yung siling, kailaw, amiga, iksuon ka kami, musta naman ka? One. Praise God, salamat si Ginoo kay napas mo gyud ko. Way kaon. Dili ka makaingon ana. Ningon si Dawan nga, praise God kay na-ICU ang akong anak. Ay. Kay kung madunggan ka sa mamatay na yabak mo siguro na na-ICU yung anak niya. Praise God. Di ba? Ha? Pero si Jeremiah, marunong ginana. Gahilak siguro siya. Tungkol sa grabe nga kasakit niya, pero painikatubang niya sa mga Israelites, sumaingon siya, mga kaigsuhunan ko, hinumdumi kini, ang gugba sa Ginoo, dili mo hunong o dili mo lupad, pero gahilak siya kay grabe ang mga paglutos. Kaya na sinate. Tungkol kay mauna ang ginatawag, joy, kalipay, ibisang anak ka sa kasakit na kasinati ka og joy. Dili ni siya ordinary nga joy, dili ni katong happiness na masinati lang nimo depende kung unsa imong naangkong sa kinabuhi. But kini nga joy nga nasinati ni Jeremiah, bisag gisakit siya, bisag gibato siya, bisag gilunod siya dito sa balon nga walay tubig, gihagbong siya dito, gigukod siya sa mga nagpersecute kaniya, but still nagaingon siya, nagihigugma ko sa Ginoo kang iyang gugma, dili mo hunong ug dili mo lubad. Tanawa ra, bag-o kini, matag buntag. Grabe na. Makamata ka ng buntag. Everyday makamata ka. Kunya, ayun ka, God is really, really good to me. Kaya nakamata pa dito. Diba na ikanta na? Diba na ikanta, God is good. Kanta ni Don mo diba? God is good. Pero na po itong buntag. God is good pa sa... No, ka na. The steadfast love o God is good na kanta. Kay Don Moen mananduha, di ba? Kay Don Moen. Oh. Muna pasabot, ana. God is good to us. He gives us a fresh new start each day. Mana kung kagahapon, grabe yung mga pagsulay na sinati ni Jeremiah. Pero ningon siya, every morning, God is good to me. Siguro, makasinati kag mga pagsulay karon. But ugma, dapat maingon ka, God is good to me. Ano naman? Makamata ka, igo na. Nakamata ka ng buntag, igo na makaingon ka, God is good to you. God is good to me. He gives us fresh new start each day. We wake up each day knowing that God's love for us is still the same. Ano makamata bito ka buntag na makaingon ka, God is good, knowing nagihigugma ka sa Ginoo adlaw-adlaw na walay hunong, walay kausapan iyang pagpalangga kanimo. In Psalms 118 verse 24, so may giingon 118 ingon sa 118 verse 24 ingon niya, kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay kita ug magmaya niini. Grabe. Si David mismo nag-ingon, kini ang bagong adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay kita ug magmaya niini. Kanang magsigig. Ano bitang nabuhi pa ta hatud karon? Ug ba na pod makamata ka. Usa ka dako kaayo unta nga kay kayunan na makaingon ka. Salamat Lord kay gipamata ko nimo. Why? Na explanation, anak. Kaya bitang matulog ka sa tibok gabi, makatulog ka, and then makamata ka morning na. Kana, mura kag patay, anak. Kaya wala man kayo nasayran. Nabay na to, gari ang naghugas sa plato. Huh? Wala kayo nasayran. And then wala, ganyan kakabalo, pila ka oras. Di ba ka, kung mata imong mata, nagbukay imong mata, magulat ka o 8 ka oras, dugay kayo. Pero matulog ka, ito buntag naman di ay. Diba? Asa makalang panahon na. Nagpahulay ng 8 ka oras. Asa ka makaana. Sa mura ka patay anak kung buhat pasabot. Pero gipukaw ka sa Ginoo. Ang uban anak, dili na makamata. Diretso na sa embalsamador. Ha? Because God is good. O nang gipukaw ka, nakamata ka. O ka na, usa ka dako nga angay nimong pasalamatan sa Ginoo. We can trust in His great love with all our needs. Kana ang pinakalami
nga masinati gid nato ang nagaawas sa kalipay kay tungod sa dako niyang gugma o sa iyahang pagtagbo sa tanan natong gikinahanglan. Kitagbo ba ang tanan natong kinahanglan? Kitagbo eh. Kasi mo ka nga, wala mo ko tagay sa kinan pastor. Dili. Gitagbo actually ang tanan imong gikinahanglan. Kay mao man lang ang imong gikinahanglan. Kabalo ang Ginoo. Wala na imong gikinahanglan. May kagsakyanan, may wala mo ko sakyanan pastor, ingnon ka sa Ginoo. Ano, naday kay lisensya di ay. Ano ba? Ikaw wala mong koy motor lord. Ikaw na Ginoo. Ano, kabalo na ka mo motor di ay. But God is good. He provide all our needs din kinabuhian.